Nehemias 8:1-12. Sa ikapitong buwan ang Israel sa ilang lungsod. Nagkatigom sa Jerusalem sa plasa sa ganghaan sa tubig. Gidala ni Esdras ang balaod ni Moises. Gidala ni Esdras ang basahon sa mga tao. Gibasa niya kini sa plasa. Si Esdras nagbarog sa plataporma. Giablihan ni Esdras ang balaod, nanindog sila. Gidaig ni Esdras ang Diyos, mitubag ang katawhan. Amen. Mitabang sa pagpasabot ang mga Levita. Mihatag silag hubad. Nang hilak ang katawhan, si Nehemias miingon ayaw kasubo. Miingon siya, kaon, inom, padadi ang walay makaon. Ang kalipay sa Ginoo maoy kalig-on. Gipahilom sa mga Levita ang tanan. Nangaon ang tanan, nagmaya sila. Gahom sa pulong sa Dios. Kadasig sa pagpaminaw. Abli ang kasing-kasing. Pasabot sa pulong sa Dios. Pagsabot magdala og kalipay. Follow ag share.